Abi mo, kung magkinabuhi ka sumala sa imong makita, dili ka mo daog batok sa imong pagsulay. Sumala lang gud si David. Kung si David gatutok pa sa gadak-on ni Goliath o sa kusog ni Goliath, then walay kadaugan nga mahitabo sa kinabuhi niya o sa Israelites adtong adlaw. Apan si David gatutok sa gamhanan ug buhi nga Dios, dili makita apan labaw sa tanan, makapildi sa tanan. Didaog siya batok kang Goliath. Sumala agad si Moses ug ang Red Sea. Kung si Moses gatutok pa sa Red Sea nga gaatang sa ilaha, sa mga bukid nga gapalibot kanila ug sa kalaban nga naa sa ilaha nga likod, magkahuna-huna siya, pildi na gid ta, wala na kitay escape, mo surrender na lang ta. Maunta na mahitabo kung si Moses galanto pa sa reality sa iyang nakita sa mata. Apan si Moses nagtutok ug nag-focus ug nagsalig sa Dios nga dili makita, ang Dios nga magluwas kanila niadtong adlaw. Busa tungod niya na, ang Dios nagtabang kaniya, napikas ang dagat, nakaikya sila, nangamatay pagid ang mga kalaban diha sa tunga sa dagat. Kung si Moses wala pagatutok sa dili makita, si Moses dili makakita sa himaya sa Dios. Kung si Moses galantaw pa sa iyahang makita, sa dagat, sa mga bukid, o sa kalaban nga nagpalibot kanila, then si Moses dili makakita sa dako kaayo nga gahom kaluwasan sa Dios niadtong adlaw. Tan-awa lang pod si Maria ug ang iyang virginity. Kung si Maria ga-focus pa sa iyang pagkabirhen, then posible nga dili siya magamit para mahimo nga inahan sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Sa pag-ingon sa anghel, makabaton ikaw isa ka bata nga lalaki. Moingon unta siya nga, unsaon ka pagkahitabo, dili ko mutuo niya na tungod kay wala pa ni ko hilabti sa ako nga uyab. Apan nituo siya sa pulong sa Dios ug saad sa Dios nga siya mahimong inahan ni Jesus. Busa unsa nahitabo, nabatonan niya ang kadaugan. Nahimo siyang inahan ni Jesus. Nahimo siyang instrumento sa pagkatao sa ato ang Ginoo nga si Kristo Jesus. Kung nagkinabuhi pa lang siya sa iyang nakita, napildi na unta si Maria. Ikaapat, lantawa sa Elijah. Kung nagtutok pa lang siya sa reality sa nakita sa iyang mata, dili unta niya ma-experience ang dako nga gahom sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Tan-awa ra, ang Dios nagpadala kaniya padulong sa babae nga balo sa Zarephath para pakaunon siya natong baluha. Kung naghuna-huna pa lang siya nga balo man na, wala man ay bana sa akong nakita, dili gyud naka-provide sa ako. Kung nagahuna-huna siya niya na, then dili siya maka-experience sa gahom sa Ginoo. Apan kay misalig man siya, may adto siya dito sa balo ug nag-ingon pakauna ako. Ang balo ni salig pud sa iyang pulong, wala nagsalig ang balo sa iyang nakita nga uga kaayo. Apan mituo siya sa Dios. Dios ni Elijah. Silang duha nagtuo sa Dios nga dili makita ug wala ga base sa ilahang nakita sa ilang palibot nga ting-init, nag-uga ang yuta, ng liki ang yuta. Unsa nahitabo? Tungod ni ana, wala hikabsi og oil og harina ang ilahang sudlanan sa taas nga katuigan. Kung gabase sila sa nakita nila, napildi na unta sila sa pagsulhay. Ug posible ilan ang gabiyaan ang Ginoo. Tanawa ra pod si Joshua ug ang Jericho. Ang Jericho usa ka kusgan nga city. Ang ilahang wall dili dali bungkagon kay baga kaayo. Apan si Joshua nagsalig sa Dios nga kung libot-libutan nila ang city sa Jericho kas-at taga-adlaw o sa ikapito nga adlaw, kapito kalibot unya patingugon ng trompeta ug magsinggit sila. Ug tungod kay nagsalig man siya sa sugo sa Dios, nabungkag nila ang Jericho. Pinaagi lamang sa paglibot-libot niya ni ug pinaagi sa pagsinggit ug pagpatingog sa trompeta. Kung si Joshua nagkinabuhi pa sumala sa iyahang nakita, then dili niya ma-experience ang gahom sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Tanawa lang pod si Sarah ug ang iyahang pagkatigulang. Kung si Sarah nagpadayon pa sa pagbase sa iyang katigulangon, sa outcome, sa iyahang future, din si Sarah dili siya makabaton og anak. Apan kay si Sarah nagbase naman siya sa saad sa Dios, sa Ginoo nga buhi, sa Ginoo nga gamhanan, kay nagbase man siya sa dili makita, dili sa makita. Nakabaton siya og bata, ang pangalan si Isaac. Ang meaning, laughter, katawa. Kay nalipay sa pag-ayo nga bisan tigulang na siya, patay na iyahang taguangkan, apan nakabaton pa sila og bata. Si Noah, lantaw ang kinabuhi ni Noah.
Ang Dios nag-ingon kaniya adunay mo umaabot nga lunop kung si Noah. Magbuhat kag arka para sa safety nimo sa imong panimalay, sa mga tawo nga mosalig ug sa mga hayop. Kung si Noah nagkinabuhi pa sumala sa iyahang nakita, then mo disobey siya sa sugo sa Ginoo. Di siya motuo nga nailunop. Nganuman, wala pa gyud nahitabo nga ulan atong panahon agod. Apan kay si Noah adunay dako nga pagtuo sa Dios. Nituman siya ug nagbuhat siya og arka para sa kaluwasan sa iyahang nga panimalay. O tungod yan nakabaton siya og pagkamatarong gikan sa Dios. O tan-awa si Noah, naluwas gikan sa baha. Ang iyaha lamang panimalay, ngano? Kay wala sila magkinabuhi sa ilahang nakita, kundi sumala sa saad sa Dios nga dili makita. Sa saad sa Dios, Dios nga dili makita. Kung naa ka sa unang panahon, lantawon mo ang langit, lantawon mong yuta, wala pa ginahitabo nga ulan, unsahon paglunop ni ani. Mauna ang mahitabo kanimo kung mubasi ka sa future sumala sa imong nakita. Apan si Noah, wala siya magakinabuhi sumala sa makita sa iyahang mata, kundi sumala sa saad sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Busa nakaikya siya batok sa dako nga lunop. Gikan sa dako nga lunop. O wala pa ako nahuman, lantawa si Daniel ug ang mga lions. Kung si Daniel gatutok pa sa mga leon nga nagapalibot kaniya o wala sa buhi nga Dios, then si Daniel base nakaon na sa mga leon. Apan si Daniel gatutok man dili sumala sa nakita kundi dili sumala sa Dios nga dili makita. Nagsalig siya nga ang Dios moprotektar kaniya gikan sa mga baba sa mga leon. Busa unsa nahitabo? Nakita niya ang kadaugan. Naangkon niya ang kadaugan, nakita niya ang gahom sa Dios nga nipadala sa iyang anghel ug napatak-om sa mga baba sa mga leon. Kung gusto ka og proteksyon, ayaw lang tawa ang nakita. Ayaw lang tawa ang arma sa imong silingan. Ayaw lang tawa ang hinagiban sa imong kaaway. Lantawa ang gahom sa Dios nga maprotek sa imong kinabuhi. Hinamdumay usab si Gideon. 300 lang sila kabaok ug ang kalaban dili gyud maihap. Sama sa grasshopper, sama sa sand, sa seashore, daghan gayud kaayo. Apan kay si Joshua wala man magatutok sa number sa iyang kaaway, kundi sa gahom sa Dios. Busa si Joshua nakadaog sila batok sa kalaban. Sa dihang gabi na kaayo, nangadto sila sa camp sa kalaban, nagdala og mga jars. Ang ilahang gibuhat, gibukan nila ang mga jars ug naninggit sila, the sword of the Lord and of Gideon. Nang mata ang mga kalaban ug abi nila nga ang ilahang katapad kaatbang ilahang kaaway, busa nagdinunggabay sila dito ug nakadaog silang Gideon. Ngano? Kay ang kalaban nag-inunayay pinatyanay. Kung si Gideon galantaw pa sa number sa kalaban, dili sa gahom sa Dios, naabay kadaogan ni adtong gabi una sa ilahang lugar? Wala. Mapili gyud sila sa ilahang kalaban. Ang two spies, kung sila galantaw pa sa mga higante sa Kanaan, sama nitong pulo ka espiya nga nagalantaw sa higante sa Kanaan, dili unta sila makaadto dito sa Kanaan ug maangkon nila ang promised land. Apan kay duha ka espiya nagalantaw man sa gamhanan nga Dios nga moabog sa mga kalaban didtong dapita bisag higante pa sila. Busa nakasulod sila dito sa Kanaan ug naangkon nila ang Kanaan. Kita pod mga igsuon karon, kung kita gusto makabaton og kaluwasan, bisan pag wala nato makita si Kristo sa atong mga mata ug mahikap siya sa atong mga kamot, apan tuuhan ta siya nga siya naa gayud, buhi siya gayud, nabanhaw gayud siya gayud, Ginoo gayud siya gayud. Kung ato ka nang buhaton, makabaton kita kadaugan batok sa atong mga sala, makabaton kita kadaugan batok sa silot sa sala, ug dili na kita maimperno pa. Makaadto kita sa langit, makig-uban kita ni Kristo sa walay katapusan. Kung kita magatuo, bisan pag wala nato makita si Kristo Jesus. Bulahan kitong mga mutuo bisan wa kakita, kasi nitong ay alam mutuo kung makakita. Kita nga Kristohanon, wala kita galakaw sumala sa atong nakita. Apan galakaw kita sumala sa ato ang pagtuo sa saad sa Dios sa ato ang kinabuhi. Ingon pa sa 2 Corinthians 5:7, kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. Abi mo kung iunan ka, ikaw ang makabaton sa kadaugan. Kana bitong mga nakita nato sa palibot, real man na. Pero mas realistic ang saad sa Dios atong kinabuhi.
Usahay bitaw, ang panghitabo sa tong palibot mura og bakat. Dag-om kaayo kung nantahan nimo ang palibot. Kung magbase ka na sa imong kinabuhi, di jud ka mo daog. Bali, mura ba og gapangilad kanimo ang panghitabo sa palibot. Actually, usa lang na siya kapag sulay. Kung mosalig ba ka sa Ginoo, taliwala nga dag-om kayo ang imong palibot. Kung mosalig ka sa Dios, bisan daotan ang panghitabo sa imong palibot, ikaw ang makabaton sa dako nga kadaugan, dako nga panalangin. Hinundumi, mas realistic ang Ginoo kaysa panghitabo sa inyong palibot. Real mangyapon ang panghitabo sa inyong palibot. Apan ka na, testing lamang kung mosalig ba ka sa Dios, taliwala sa madag-om nga panahon. Kung mosalig ka, makabaton ka kadaugan. Ma-experience nimo ang glory, ang power sa Ginoo. Apan kung dili ka mosalig, kay magatutok lang ka sa nakita nimo sa present time, ikaw pildihan gyud. Dili mo makita ang power sa Ginoo, ang glory sa Ginoo. Busa akong hangyo kaninyo, kung naman kamoy dagkong ang problema sa palibot niyo karon, ayaw ka na tutuki. Ayaw ka na basihi sa inyong nga future. Ayaw ka mo conclude nga pildin na gayod ka mo. Saligi hinon ang Dios. Ang gamhanan nga Dios nga motabang sa inyo taliwala ni anang pangit nga panghitabo karon. Saligi niyo ang Dios nga sa future tagaan mo niya kadaugan. Ug kung inyo nang buhaton, ma-experience ninyo ang kadaugan.